Jan Jan request maglugaw, stiri mo babag. Maglugar ka na. Magpabilin ko ng kuwan tanong. Bunay bahaw. Bahaw, jara. Nga, maglugaw ra ka pa hapon. Adi lagi mag Isang ta. Buntas sa gabi eh. Huwag na ng bahaw tarong kuwan ta. Huwag Mga makain. ka na, tagulig, manok ka na mo. Hi guys! Masuk adlaw ni Jong tanan. Ako na pod ni si Terburst. Karong adlaw Merkulis, December 29, 2021. Pinalamang kaadlaw. Matapos na ag buwan sa Disyembre nga grabe mga kasakit nga nahitabo sa mga katawhan. Pero sa nalaman ba sa kay buhi? Ang pabandong ko kay Pajong karon naman Mahmud. Nga ra ko sa likod kay mangita ko kamunggay. Kaya ang mga isagol sa sagang dabong kanabang sinuban. Kaila ba mo kuan guys kanang na tinutuwa nga saging dabong. Kanabang saging dabong nga sinuban sa gulag kamunggay. Dagang malay pang kamunggay. Panghurot lagi pa ni Udit o si batasan is Udit jud ngilad. Gamay pagkamunggay dari, di ni mao. Tapos bikas hal. Tagbang na po ko na balik. Oh, arang lisod ra kaso. Nagsigarap ka nagwan-uwan. Nagmang kusina to nagbabaha pud. Uy, no ko dangog. Santi ba ko Lord. Uy, sus Maria. Di ka munggay dari. Dami sa tong kamunggay. Nay sabaw-sabaw ba? Kutas sa gazil kig suwa. Ay! Ala! Sana ba tong amaak? Ala, di ba akan magkakugwas? Nandan! Food! Ning tuhak! Nay! Kuha ko kumunggay niya. Dandan! Iwan kong gipuno mo kay batasan. Karanta ka! Ay, buot! Sabi ko, gituhak na kugwas! Masa kay buotan. Dandan man di ay. Nagkitag-aton, iko pa dires ang kuwan. Batiis. Ha? Ang sakita? No, hindi. Pit ka naman ta. Huh, Ginoo. Mo, dahil kamunggay da, mamords. Ning balik na pag kamunggay. Ug punubo. Dali na sa linsing. Sakto naman siguro ni. Kasagulan magsaging. Grabe dengog ah. Huh. Hawa na nay. Ni gawa na to. Una alagi na kadangin tam ni kamunggay di ay. Nakadaginot kamunggay lagi. Intawon kalois Ginoo. Salamat sa grasya. May sa hawan kay. Ngin sa ka. Palwa, usa, duha, tulo, upat, lima. Pero magka siya. Mamords. Daring likod tayo, tubo na mapud. Nandyan may batasan, gipitkan ko. Ha? Bintana, ang sakita ka dyan. Abi ko gibaaka na bakughas. Kinsa kang kuya Zanzan na tire? Gipit ka naghang batiis. Wa ka mo bawas na tire. Wa na lamang kay, di man kuno, maat man kuno nang mabaos. Kaya magkagaba mo kuno sa Ginoo. Kinsa sila kuya Zanzan ay ipit kan ay? Baka cha cha cha, gibubog ka na ba? Sit saron, wala pa intawon. Bukas sa kay akong tanawon. Dili ko kay imong tuplokon. Kinarangkan tanaw sa bata pa sa una. Mapay, paro-parong bukid ang buktot na ligid disama na ligid didto sa bakilid unsa may gitambaw udlot sa abihid kaloy sa Dios ang buktot ni Hiyos. Sunod, siyang pag-uwan. Oh, Ginoo, na tag-uwan, Lord, maluoy ka. At sa daw kauwan, kay, nga, ipang ubo rin mo dari pang sipbon. Basta na rin balitan ko as merkado na eh, karni. Ha? Basta na balitan karni. Magtakita tara pa tayong da, guys. Nagharos rin kamunggay. Mao na ni saging at hunay. Di ba ni dabong kaadso? Lagi, lagi. Ay, buwang-buwang naman. Guwang-guwang na. Saging, tinutulam itong manok na ito hunay. Lamit itong manok tuwahon. Sige pag-uwan, di maluoy. Baha na gamong kusina. Mga sa kong kuwan. Panakit. Ano yung panglaro to ni? Gagmatoy na ba na pod ni? Nakalo, oy, gagmay naman yung sudasan ni. Mura man ni pang bitik. Putod. Sige naman eh. Da. Gagmatoy ruwa sinikaadyo. Ah, wala yung mga sud. Ah, gagmata ka adyo. Adyo na naman eh. Baho-baho gamay sa kuan, utan. Pabaho-baho ang panakot ba? Kaysa wa zud. Arang mahal ang panakot sa merkado, zara. Hunay. Ano mo na yun? Bulas na niya. Ang nga sa kadyo nay. Grabe. Wala may lain. Wala sila na ito, nilagpot. Papa man pero luoy man tinim to tanan. Ito sa may makanda, ito ba rin ang panakita niya ng mga gamay. Ano nga dyan lagi panakit lagi di ra to makabaho. Kita nga. Hangat. Ginoo ko sa timaan, Diyos ko Lord. Tabang sagpurami. Tama na ito. Marahalap lang. Panakit. Mura Grabe marami maraman na tangkuhan, madam. Tatanawan ng Kasag niya kateng niya. Sa garaa. Tata. Tas bigas ba ito ha? Siguro! Napapanakit indo maraginutyor. Alam mo, ako mag-birthday nila sa inyo. Hagbay human ah. Taon. May cake, kay YB Kiri. Huwa tay cake na ni bong tuwig di ay. Tangad lagi kay pabaho na sa among utan. Pabaho ag tangad. Ni. Tire. Natire. Oh, Nangapit na kudugod natire. baho day, among kumasayod. Wa man kumasayod sa imong bugan day. Ug naa ba ning lugwa nga. Puwahon. Oy, hatag na nanay oh. Ah, ano lamang panglarot. Oh. Ah, ano lamang panglarot tag tangad arong humot jud ah. An kaw. Sige na mo ko rin sing aw. Pero, grabe nang napagantos ang baba. Iluasan ko ng barok. Woo! Tuwa lagi, nangatuwang nagbuwak. Oh, Ginoo ko ng kahimtangan eh. Ang dangal sa kadyo. Agoy! Whew! Paita ni. Hu, paitas panzawan. Paitas panzawan ning. Inubuhian ni opay kurinti. Kitas pagkaadyo, way suwa. Ang mga banda, ang intonsis na. Wala kong ganahi. Di na ko na magtanom kay sa katos kasing-kasing. Hot doon na may glarot eh. Katawan mo kong namis ang gila. Gamay raman ko no. Pangabdan mo. Kaya mas gihapon, pang kudabid mo. Ano, sakto na din ni, kada mako. Kakuha kong mako, sakto na din ni. Di dito na na yung reklamo. Jesus, Ginoo ko, ang danguga. Kanis na nay, sakto na nay. Ah, sinuban. Oh, di naman nay sabaw-sabaw. Nay, umalis ka riyan! Hawa! Hawa lagi! Hawa lagi niya, nay, in town. Kapatuon taon si mo anak, nay. Kaya manghuwas ko, nay, hawa, nay. Ato kas, way, nay, atop, nay. Ako na rin sa atop. Hugas ako. Malagi. Kaya naghugasan dara, nagpatak na. Ha? Ag mga hugasan, nagpatak ka rin mga hugasan. Kaya gari kay araw ka sa gang bunok. Unsa karon na, kawan na uwan. Hugas ako, guys. Guys, diyan ang atang tinutuwang saging. Oo, lami ani. Na. Gisubakan ni siya og buwad nga pinikas. Isang tilawan. Tatire. Oh, lami ka naglaot-laot. Apa mag Kaya ni mo tatire. Dugay pa day. Lami ka naglaot-laot isang tilawan day. Katilawa po ko diya tatire. Asa ka paslot imong dila. Na nagluto kag kanto. Arang lami ah. Lata-lata utan. Di lamang ka adjog og saging dabong. Kung guwang na yun ah. Arang lami ah. Tatay, nganong imong giwaklig utan sa saging day. Nagtatay, ang kakuan, pilingan pang labaw. Ana, destire giliwatan. Giwakli pang utan saging. Halagi wakli. Na? Pili ag sa. Na, wala, balintang oh. Ay, dyan yun sa kilo ko. Dila, gitila, wanat sa. Ikay hagsaging. Oy, batasan. Nagawa, nalusag na hinoon. Ha? Nalusag, no? Nilabag, nilusag, ibang mukha. Pilihan ay pagkatay. Liwat kang turomi. Ako, bisan saan, kain ko, di para nimo. Di ba ka mukhang nilugaw ta? Pilingiran, stiri, okay. So, kami dyan, request, maglugaw, stiri mo babag. Maglugar ka na. Pabilin ko nung kuwan tanong. Bunay bahaw. Bahaw, yara. Nga, maglugaw na pa hapon. Isang Bunta sa kitang gabi eh. Huwag na ng bahaw tarong kuwan ta. Huwag Mga makasan. ka na, magtagulig, manok, kana mukha na. Ang mukha. Manok warang itlog. Nga, manok, manok, maganitay. Daloy ah. Intik ba? Manok. Ito ka ano ka? Para bas Manila, karang nailoy ah, manok. Eh. Kadira doon, pero. Hindi niya nalaban na kaya. Ikaw. Magbuhi na ta. Poultry. Bahaw na. Lood to lood. Ay, bahaw, hindi Pids. na bahaw. Pids. Bahaw. Tatay, reklamo na po. Nagreklamo? Bahaw ba kung luto? Laro ko na. Among nga sabong kung ginawa. Naadi giluwatan. Arang. Tatire. Salya naman di ay. Nasabagis lagi gawa ma tatire. Sa to, Mabawag pa na. ang dagat. Sa radyo. Wala ko tubig na to. Wala, gihutoy na tiri. Tatire bol. Ano maging Ang iyong ipon may kamunggay. Hindi na ito mong ko. Dako to, kuha na. Insay pili aglogaw. Maso ka may kahoy. Tiri, di mo kaglugaw. Ang ikaw. Lumi ay nang nilang to. Nay. Ako ko dang. Dahan ko paresag buwan. Ang tubig na. Tara. Lami ng lugaw kung pang one time ra. Sa kasimana. Balik kong luto eh. Okay ra pa sa suba. Lain. Nay, sa lagi ka os iring nay. Di na mahagi mong tinae og galing. Hindi pang lumawan ng magsaging tay. Pugsong sa mga saging. Alam niya, adong saging sa tanang duma, saging diyang ganahan. Para sa pulang saging. kamuti. Tatay, Tatay, di di just- saging. Tatay, di mo kag saging dito. Sagad sa una pa. Nga ba man ka? Madasok mo man ka ang datong ito dyan. Lagi, pero mo survive tapos ang baba, ba ganahan ang baba. Pero hinog no, mabidli ko. Si Tatay Ray Pili ang Saging. liwat. Ni Promi. Liwat si Tere. Liwat. Hilak ng gani ka. Ang katasa ba sa adlaw jud, katasa jud ka jud. Jimantos. Mado pa may gihapon naglaro tinagkakaagkar ning baboy. Tanaon. Eh. Wa pa ka nang ingon yor. Kita dali sa bukog. Wa pa ka nang pahibaw na mo yor, mun apa tabig larot. Ay, baboy na to. Yung ko 16 ko. Iyang baboy. Palitara. Katisay ba? Ingon ano wa ko pa sa merkado, parang baboy. Wow, nagpalit mo sila gihapon. Nga lagi pero pila. Pila. Lamig sad ah, pero nilarot katuro sila kabuok. Ikaw na nabusog po ka na eh. Nabusog man. Ang sanay? May kinaon na. Makan na. Ikaw na nabusog po ka na eh. Sa tinatawang saging, busog po ka.